Si Kristo mao ang balaang Dios nga nagpakatao. Unya sa dihang iyang gipuy-an si Maria sa iyang kasing-kasing o sa iyang taguangkan, si Maria nahimo sang balaan. Unya kay si Maria wa man gilansang sa cross, si Hesus nga may gilansang sa cross alang sa katubanan sa planos Ginoo sa atong kaluwasan. Ang kinabuhi nga balaan di man mopadayon basta wa say balaan nga magpabilin nga konkreto ba. Mao tong gibilin ni Hesus si Maria nya si San Juan kaning iyang pinalanggang disipulo mao'y nagrepresentar natong tanan aron mahimot ang mga anak ni Maria. Unya maliwat sa tang Maria nga mahimong balaan. Gilingay mong tupad na balaan ka. Ingna ko nung kanang wa mulingi murag di na balaan. Unsa man ang balaan? Kanang tao nga way sala. Kinsa mang tawhana ang way sala? Una, kana gyung tao nga kamaong muangkon sa iyang sala. Kanang kamaong mupaubos ba atubangan sa Ginoo. Ug maunay usas kinaiya ni Maria nga dili gyud mabuntog sa yawa, kay si Maria mapaubsanon kaayo atubangan sa Ginoo. Moingon ra gyud siya matud pa diri sa atong salmo, miingon si Maria, nagasangyaw ako sa kadako sa Ginoo, ang akong espiritu nalipay diha sa Dios, ang akong manunobos. Dili siya maoy manunobos, di siya maoy manluluwas, giangkon gyud na ni Maria nga siya ubos ra gyud nga sulugoon. Kita kusog man kaitang magpakaaron ingnon nga kitay manluluwas, no? Ikay muluwas sa imong health, mao nang magtigom jud kag kwarta kay para gyud mahilti ka. Ikay muluwas sa imong mga anak kay ginikanan ka, mao nang di jud ka mosugot nga mamatay. Magsigyo kag ingon simbako ayaw lang taon Lord, ayaw lang taon kay gagmay pa ako mga anak, unsa na lay kaugmaon ani nila. Mao na ato. Ang ato din siguroon samag sa gibuhat ni Hesus, ibilin ang imong gimahal ngadto sa balaan. Nya kinsa naman ron ang balaan? Ang simbahan. Si Maria wa naman dinhi, pero ang simbahan mao na gyud ang balaan, Holy Catholic Church. Mo nang gibutang diri sa atong unang pagbasa, ania na ang pinuy-anan sa Ginoo, tipo nas katawhan, ang bag-ong Jerusalem. Balaan, nagilak-gilak, mura kuno og asawhonon nga andam ng musugat sa iyang pamanhonon. Kabantay mo anang mga bride, bisan ko ka nang nagpuyo-puyo na, ano bang, sige nagtinukhangay ba, pero inig, kuan na dinhi, inig kasal, bag-o ginaslag naong, siradaan magina diyang pultahan, ritoke gina, porting ninduta yung naong, inig paso na diri. Nga naman, kay akong ihatag ang akong beauty ngadto sa akong pamanhonon. Nya kinsa may pamanhonon sa simbahan? Si Kristo. Tua na naglingkod sa langit. Mao na nga ibilin ang imong anak, ibilin ang imong kaugalingon ngadto sa simbahan. Nya unsa man pagbilin sa mga bata nga ni simbahan? Patayng pari ug atiman ana. Di ba? Unsa ang pagbilin? Itudlo, unsay gitudlo sa simbahan mo nang doon na taroy Flores de Mayo. Sige tag katekesis kada gina Mayo pahinungod na as mahal nga birhen. Itudlo ang doktrina sa simbahan, dili itudlo lang ang pagpangwarta, dili itudlo lang ang paggraduate og kurso nga gitawag natong academics, itudlo sad ang moral spiritual doctrines.
moral, spiritual loss. Mga balaod nga makapanindot sa atong kalag. Ngilingay mong tupad. Na sige kag tuman sa balaod sa Ginoo. Ina. O siging supak-supak. Boy, kasagaran nato kusog kaing mutuman sa balaod sa tao. Labi ginang balaod nga kinahanglang beautiful gyud ka, mao nang kuluri ginang buhok, kiskisi ginang kilay, hamisa ginang naong, ganahan kay ta anak mutuman. Kinahanglan slim gyud ka, dili ka lusyang tan-awon, mao nang ayaw panganak og daghan. Nana ba? Pag-jogging yun, kay pagsumba yun, kay healthy yun ka, ana. Mao na, balaod man na. Mosayog yung mata, kay mag-jogging yun, kay ang akong health, pero wala pa karosaryo, wa gani simba-simba, wa gani mubasag Bible, gapuyo-puyo pa gani, gasige pa gani, og tinukhangay, way mga kasal, niya, magpa-healthy, magpa-sexy, gisupak ang balaod sa purity, virginity, kung sa panadihang generosity, humility, love, forgiving, unsa pa na diha, merciful, gipangsupak na nato, dumot, gubat, hala, binungulay, pero siging pangayo og health. Pero ang mga kalag, patay na hapit tungod anang away, wa nay tagdanay, napay kasong giatiman, nitakod pagyod ang batasan, ngadtos mga pag-umangkon, mga anak ug mga apo. Maupay ni padayog kaso ang mga apo. Tungod sa yutang ilog dito pas mga apuhan niya. Unsa man na kinahanglan tang mahimong balaan. Una, usas ato dinhing pamaagi na mahimo tang suod sa simbahan kining ato mga palit-palit og slots. Kabantay mo, tanan gyud nga magsigig palit og slot, malipayon, gaan ang kasing-kasing nya. Kung doon na sila yung mga kaaway, mag-uli sila lagi. Daghan na kayong testimoniya na ko din adyog ko magyaw-yaw pa dir, ako na dyong gipasaylo ang akong igsuon. Mura ba ngano ka nga pagpalit na kog slot, na usab man akong hunahuna kay ni abli man ka, ni open man ka sa imong kasing-kasing, ni open ba, ni abli, di ni sod ang Ginoo. Sama ni Maria, abli kay siya kasing-kasing. Ang akong kasing-kasing nagmalipayon diha sa Dios nga akong manunobo. So nisud ang Ginoo niya. Pero og masulubon ka kasing-kasing, sirado na, di kasud ang Ginoo nga ighatag nimo, ni abli jud ka. Mao na gitawag og ang generous person, open ang heart, open ang wallet. Generous person ba, pero kana mga taong daw close ang heart, close ang wallet, ang naong sa kusmod. Naing na diyan, na kumusta mang wallet ni mo, open? Ako'y nagmisa karon sa kasaulugan sa pista dito sa Kapilinya, di Fatima, ganihang alas 5. Niya, ako silang gipahinumduman na kining Kapilinya na tukod ni tungod sa atong paghigugmaay. August 8, nisugod tag baligya og slot katong Mother Mary's Healing and Deliverance, MMHD, na tag 1,000 per slot. Ni baligya tag 29,000, manting ito, 29,000 ka kaning slots nga tag 1,000. Nya pagka October 2, 2021, mga 2 months lang, na-raise na nato ang mga 30,000 ka slots ang atong halin. Mo nang nabarog dayon ang kanang Kapilinya, ang chapel. Nya pagka January 19, nag-raise na sa tag funds nga 10 million para sa consecration ceremony pagka April 4, 2022. O duha lang sad kabuan pagka March 13, from January 19 to March 13, 2022, na-raise po nato ang 10 million kapin.
Ana. Karon na ay bagong project ang Kapilinya, Part 2, ang pag-landscape o pag-develop sa grounds. 98 or 99% na ang pagkahuman. Unya, gi-report to ni Bishop Ruben Kaganiha, ang total cost sa project based sa contract nato 24 million. Nya kadto ding atong Kapilinya pagtukod o kadtong consecration ni sobra de ito na ada ito'y excess nga 13 million. Mo to ilang gigamit, mo ilang giuna og bayad. So 24 minus 13 pila? 11. Nya karon as of ganiha naka-raise na sila og 5 million sa ginagmayng kuan. So na-analyze 6 million. Nya niingon sila, Father Sian, pwede imo na sa ning i-appeal sa imong slot kay ato ning tiwasog bayad ang 6 million. Kamo ganahan mo? Muna akong gi-commit. So duha na roy atong slots. Ang bag-o para ni Mama Mary, ang Mother Mary's Healing and Deliverance nga tag 1,000 kay specialized mangining 1,000 nga slot dito. 6,000 ang atong ibaligya nga slot starting today. Nga first come first serve. 6,000 rabia na pila ray pagkahurot ana 191,000 na guni atong subscriber. Katunga lang ana mo palit og tag 1,000 gikan karon hangtod sa May. Kaning month of Mother Mary ba kaning May. Palit lang mo og tag sa kaslat nga tag 1,000 each day. Mother Mary's Healing and Deliverance. 6,000 ra ni. Nya ang namaligya ani kita dinhi og ang dito sa Kapilinya. Ang dito sa nya mag-synchronize na lang ta ani. So starting today ato na ning gi-open. So naatay SBF DAG. Ang atong SBF DAG nahalina na tag 21,009, 38,991 na lang ang available, tag 500 pesos per slot. Nya nani 16 slot challenge nga tag 8,000, niabot na sa 13 ka 16 slot challenge ang atong nadawat. So plus ni karon ang MMH day nga tag 1,000 per slot, 6,000 rasad kabuok ka slots ang atong gibaligya. Mga igsoon, ang mahal nga Birhen Maria, malipay gid na siya kung gamito nato ang atong katakos ug ang atong kwarta para sa simbahan. Ang sukli ni Mama Mary kanato ug ang sukli practically sa mga santos nato mao ang tinuod nga grasya, material ug spiritual graces. Labi na gyud protection against the evil one. Dili protection tingali sa death kay sayo man kay namatay si Jacinta og si Francisco. I think si Jacinta namatay 6 years old or 7 years old. Unya si Jacinto, si Francisco 5 years old. Namatay na siya. Pero mo ni sila youngest nga mga saints. Pero ano sila? Santa na. Di ba? Og santo. Ngano man ang proteksyonan ni Mama Mary ang ato gyung kalag. Karon sad gisaulog sa Mount Carmel, tos Carmelite, ang ilang ika-75th sa ilang existence dinhi sa Cebu. Kanang brown scapular, kanang iana nato, protection gyapon na against the evil one. Basta mosunod ta ni Mama Mary ang iyang pagka-humble, pagka-servant sa simbahan, o ang iyang pagka-generous nga bisan gani ang iyang anak nga bugtong iyang gihatag for our salvation.